Kining pagka magpupugas nga gihulagway ni Hesus, mao ni ang kinaiya sa Dios in relation natong mga tao. Kung atong tan-awon, murag maka-discourage ang ratio sa maayo og sa dautan. Kay sa upat ka klase sa yuta nga iyang gihisgutan, ang usa ra ka klase sa yuta maoy nakapabungas binhi, ang tulo ka klase wa gyud kapamunga. Gilingiay mong tupad ing na daghan kag bunga, daghag bunga. Oy. Kanus-a man ta dili magmabungahon kung kita na maoy maghuna-huna, unya atong itudlo sa Ginoo ang atong huna-huna, ang atong mga plano. Itudlo nato sa Ginoo. Mao na nahitabo diri sa unang pagbasa. Maayo man ang plano ni Hari David nga magtukod siyag balay para sa Ginoo, kay nagpuyo na kuno siya sa palasyo samtang ang Ginoo naara sa tulda. Nya pagsulti niya ani, ning uyon pod ang iyang propeta si Nathan, pero ang Ginoo ning sugo sad ni Nathan ing na ingna ra gud David, nganong siya naman mo'y magplano para nako nga ako man maoy nagplano para niya? Nabali ba? Gilingian sa imong tupad ina, kinsay gaplano anang imong buhok, ang Ginoo o ikaw? Ingna ko no, ingna ka ng imong kilay, kinsay gaplano ana? Sa inyong pagpuyo ron, mga managtiayon, kinsa may gaplano og pila ka buok anak ang inyong himuon, pakatawhon? Kamong mga manag-uyab, kinsa may gaplano kanus-a mo magkita, asa mo magkita, ug unsay inyong buhaton? Ang Ginoo ba? Ana, ako sad nga pari, kinsa may nagplano diri sa parokya, ako o ang Ginoo? Sa inyong tan-aw, kinsa man? Secret. Kaning atong pista senyor, kinsa man say nagplano ani? Perti na bang bisiha sa atong mga gikapoy na rabag plano ang atong mga choreographers ug ang mga kabahin nato. Oy, mga kabahin, congratulations day kay nangapil gyud mo. Bahala nag nagkalisod, no? Ginagmay ra ning ato, pero malingaw biya ta ani nya, ato lang yung utilizon unsay makaya sa atong kapasidad. Kay mao ra ni gihatag sa Ginoo, mao ra sa ni atong utilizon. Unsa may timailhan be nga ang Ginoo mo'y nagplano sa atong kinabuhi? Una, kinahanglan gyud nga dili siya para sa kalibutan. Ang plano ba, dili para lang sa kalibutan. Dili para lang sa lawas. Kinahanglan gyud apil gyud kanunay ang kalag. Kay kani man kung kalag nato, mao man gud ni ang mulahos ngadto sa sunod nga kinabuhi. Mao ni ang moatubang og husay. Nya kung magsige tag plano sama sa magminyo ka, para unsa man ang imong minyo? Naapil bang imong kalag diha? Manguyab ka, para unsa man ang imong panguyab? Kanang magnegosyo ka, para unsa man ang imong negosyo? Mo-abroad ka, para unsa man ang imong abroad? Para sa lawas? O magisiguro inigtugpa nimo didto, makras ng eroplano, human na. Muna ang plano sa Ginoo nakasentro gyud sa kana bang gitawag na to, dili lumalabay sa permanente nga mao ang atong espirituhanong kinabuhi. Pero maapil gyud, of course, maapil gyud ang lawas. Muna kung magplano ganita og flood control, pananglitan lang, iapil gyud ang kaluwasan sa kalag. Nya unsa man pagkaluwas sa kalag kung maghimo tag flood control? Kinahanglan way corruption ang na nag-involve nga mga engineers og ang departamento og ang mga leader, mga authorities atong gobyerno, dili mangurakot. Kay og mangurakot na sila, ang resulta Mamatay ang ilang kalag. So kanang tanang mga kurakot karon, nangamatay na ng kalag ana. Wa na na, galakaw na sila, wa na, impierno na padung. Unya, gawas nga mamatay ang kalag kung mangurakot sama sa atong nasinati karon sa lain-lain nga area sa atong nasod nga gikurakutan, magkalisod-lisod ang lawas. Oh, tanawa ni karon, oh, di ba naglisod na sa puy-anan kay nangabanlas nas baha. Unya, naglisod na sa pagpatambal kay wa nay budget ang PhilHealth kay gikawat sad. Nya ang kanisang insurance sa atong mga deposits, og naa dihay mga magbangkran, maglisod na kag withdraw kay gikawat naman sa gikawat naman, gikuha naman sad ang budget sa PDIC ug uban pa. Ang ato ganing mga military karon, galisod sa upgrade sa ilang mga kaning kagamitan sa kaning depensa sa atong nasod kay wa naman say klarong budget. Ang ato sang agriculture, ang ato mga mag-uuma, nagkalisod na sad karon kay wa naman say klarong suporta, budget sa agriculture. Labi na ginang farm to market roads. Oh, na gani among lugar diha sa ako lang ning mensyon amo diha sa Kahugan. So dugaya na ana. Sige lang gid mi dihag tinampuhay in town. Ang mga tao mo'y nagtinampuhay sa kaning para sa simento, tampuhay para ma-repair-repair ang daan para lang yun makaagi ang motor. Ambot ngano ang ato mga city government sa Cebu wa man gyud kakita nga kanang among lugar sa Kahugan may gyung buhatag karsada. Ambot og matiwas ba ka nang naa sa giplano-plano untang karsada diha, murag nalibo naman lang sad. Kana bang og naa tay pangandoy nga maluwas ang kalag, duna dayon, muso dayon sa ato mga proyekto ang gitawag og honesty, transparency, accountability, hustisya og pangalagad sa way pagpangayog bayad. Mao nay makaluwas og kalag. Ni lingyay mong tupad. Ning na kumusta imong kalag? Luwas. Bisag sige kag lektor-lektor, ako sige pare. Unsa may hinungdan akong pagpare para kanis kalag? Kining atong pagdebosyon ni Santo Niño, pila ka buok nato ang naghunahuna, "Santo Niño, ang akong kalag ayuha." Kasagaran gyud sa magsigig isag kamot ang kanamo ma, kanamo unsa to? Maluoy kaunta kanimo, nangilaba. Kasagaran gis nag-isa-isa des kamot, lawas ra gyud. Maayo ko sa akong sakit, maka-abroad ko, makapasar sa board exam, unsa pa na dang ipang request, kanindot untag malahos gyud sa kalag. Ginoo, mahimo unta kong mapaubsanon. Ginoo Santo Niño, mahimo unta kong maluluyon, mahimo unta kong mapasayloon. Ako na unta ning hatagag agianan ang among silingan. Ako na unta ning gubon ang akong koral nga nakaalis ilang daan. Ano ba? No. Mutagad na unta ko aning akong igsuon nga gikiha man ko ani sa among pag-ilog aning yuta nga kabilin sa among ginikanan. Mga na ba? Ngandoy wala. Basigwa. Mao na ang Ginoo magsige siyag himog plano. Apan ang pagtanom sa Ginoo, mga igsuon, dili welcome sa kalibutan. Pero ang Ginoo, dili sad siya magmind og pila ka buok ang midawat niya. Igo nas Ginoo og naay usa nga modawat. Igo na na kay iya sad nang pabungahon bisag usa ra na kabuok. Mao na si Mama Mary nga midawat sa Ginoo pinaagi sa iyang pagpractice og purity and virginity, ni bunga si Mama Mary og kaluwasan. Kita sad na makasasala man kita, musugod gani tagdawat og Ginoo sa atong kinabuhi. Bisan pag naatay gitawag og kagahapon ba, naatay mga kagahapon nga bati. Noted ta nga mga makasasala sad. Abisan kaning ato rong gitawag og mga dagko nga mga utok aning atong corruption, kung magbasol ni sila unya mudawat nas Ginoo, unya mo practice nas pulong sa Ginoo sa tinud-anay gyud, mamunga pud di sila purting daghana. Mao bitaw ning atong debosyon ni Señor Santo Niño gidanis mga Agustino, Agustinians. Kinsa may ilang founder? Si San Agustin, nga inila gyud kaayo nga purti ka buangon sa iyang pagkabatanon hangtod na lang ni edad siya mga 30 kapin. Ang iyang inahan nga si Santa Monica hapit kada adlaw naghilak og nagampo tungod sa kabisyoso o kaambisyoso ni San Agustin or ni Agustin. Pero pag edad niya mga 30 kapin, nakaamgo si Agustin, nisod sa pagkapari, nahimong obispo, nagbilin og nindot kaayong grasya sa kalibutan nga kaning Agustinian communities. Daghan na silang communities Agustinian na ay OSA, kanang na Santo Niño, Order of Saint Augustine, na say OER, Order of sana OER, Agustinian Recollects, kanang gada diha sa San Jose University, naa say OAD, Order of Agustinian sa nang di Discalced ba na naa gada diha sa kanang Tabor, di ba? Oh, kana daghan na kay Agustinian. Nya naa say mga Agustinian sisters, ana. Mga igsuon, ang importante di ay nga kitang nagdebosyon ni Santo Niño, maliwat pod ta niya nga magsige ra gid taghatag og maayong mga butang ngadto sa atong isig katawo, din ata magsubay-subay, di na sa ta mangumparar og unsay nahitabo sa atong pagpaambit. Basta mopaambit lang gid ta. Ako bitaw, ubay-ubay man jud ko gipaambitan aning atong kolekta. Aning kolekta na to ba? Ubay-ubay ko gipaambitan ani nga mga scholars, murag abot naman tingin mga 600 ka estudyante sa akong pagkapari lang ba. Mga 600 na tingali ka estudyante ang akong natabang-tabangan. Pero ang tan-aw nako nga karon nag-alagad og simbahan sa ako mga gipang suportahan, murag wa kaabot og 20 ka buok ang kanang aktibo yung nag-alagad. Unya ang magsige pag yung tagad nako, murag wa na kaabot og napuo ka buok. Pero sa nag-eskwela pa, ay sus, kada simana na ay text, na pagay letter, ala, mo follow up ang estudyante, mo follow up ang inahan, hangtod nagis graduation, hala, gasto yun, apil pa na ila sing-sing kanang, sige tawag na, kanang graduation, oh, class ring, oh, kana, oy, magpa-apil pang uban. Ako gani, ni graduate gani kog college, nga wa jud ko anang class ring, nangabang rami atong pag-ring hop namo, abang ra ko ato. Ako ganing uyab ato, ako man ganing gitreat didto ra gis Anita's in town, kaon mi atong sana pan nga Spanish bread man tingali to, nya gisuwaan og padundunan og merinda. Oro to'y ako blow out. Stilan pag-graduate. Pero sige lang jud kog karon, malipay man gyud kog naay mo graduate, bahala nag magyawa-yawa mo inighuman. Mga igsoon, kinaiya nis Ginoo, sige ra gid siya hatag. Basta og naay mudawat, tagaan gina niya daghan kayong bunga. Inyong tan-aw nako ron, nakapamunga nako. Nya, kamo, nakabunga na mo. Ang bunga na, oy. Nagutay agi din sa ato Compostela. Nya, unsa man timailhan sa nato nga namunga ta? Be, unsa man? Kung daghan ang slots ang mahalin. Ana, o na, sige lang itagpalit ani atong slots. Walang sa kuroy update, tingbon lang ni nato sunod adlaw. Oh, ang atong grace, tag 100 ning atong grace. Palitagin ni ninyo kanunay kay para sa ni atong atong previous nga project, bunga to nato o palang matiwas og bayad. Di gini nato hunungan, ato ginin tiwas og bayad kay ato man ning project tanan. Nya kanis ang atong P PSC, gamay na lang ning nahibilin sa atong part 1 para sa atong projects dinhi, o tag 100 ra gyapon ni pesos. Nya ang atong DPR pantukod og balay, basin pagkaron maka-report tag another na sad nga nahumang balay karong simanaha, oh, naa sad tay tag 100 ra gyapon eh. Nya kining atong sa atong kasaulugan karong 31, aning atong PSSPP para sa Pit Senior, paliton ta ginig daghan kay para daghan tag mabuhat karong kuan. Mga igsoon, nganong moingon man ko nga bunga nato kining slots? Kay ang slots nga atong gisigihag palit, mao ni siya ang nagtimaan nga nagkahiusa ta diha sa simbahan. Na connected ta sa simbahan. Wa ta makig-iyahay. Unya kay connected man ta sa simbahan nga maoy tuburan sa grasya, dili sad malaya ang atong gamot ug ang atong dahon, dili malaya. Dili sad ta matuok sa mga sampinit sa mga kalibutanong butang kay di man ta mabugatan, di ta ma-stress ba. Kana muro kang matuok, kana muro kang na sa Tagalog na sakal, na stress na kaana kay ikaw-ikaw ra mao'y gaatubang sa imong panginahanglan, pero naa na tas katilingban, nindot kaayo. Adtong pagka Domingo, di ba, nagpakita man ta dinhi og katong atong nahuman nga balay. Nya paghuman adto, naaya naadayoy nagpa-pictures, nagpa-pictures. Ang katapusan ni duol nako pagpa-picture nila, duha ka anak og usa ka ginika, duha ka ginikanan, papa ug mama, nihonghong nako pag picture. "Kami tong imong gipakita sa picture, pader." Nako, "Ha?" Insa, "Kami to imong gibalayan." Nagluha-luha ang ilang matas kalipay, sigig pasalamat. Hangtod na human na lang picture ngadto naglakaw na sige yung pader, "Salamat yung kaayo, salamat yung kaayo." Nako, "Okay ra mo atong balay, pero tinag yung okay ha, pader." Nako, "Unya ug mamatay mo, masuod ang lungon dito." Kaya ako mo itong gipakapinan, pwede na ni sila mga matay kay mahayaan na nilang balay. Mga igsoon, kanindot og nangandoy ko nga upat man to sila kabuok og kini pang atong himuanag balay mo 56 ni kabuok. Hopefully kani unta sila muila unta nga ang Ginoo gyud nagbuhat nilag balay, bisan ang Ginoo nagpuyo las tulda, og kita sad pupadayon sa pagsabwag niining atong pagtabang sa mga nanginahanglan. Hinaot pa unta.